Ja. Ah, sure.おー、ちごだっけー。Ay. Ah, sure. Bakit Jason? Kaya. Hey! Sumod! Mana. Yun. Singusas. Kaibahan. Kaibahan! Tuwag ka na. Open. Tukasasya. Isisi? Open. Ja. Gawang ako. Na. Kuna? Ayun. Inuwak katakot kipod. Nisiyasas. Ako nisya kapag sakasakto ko yun. No. Sumisima sa karoon. Walang purapisa ka ng stasyon eh. No. Takto daw eh, simisa. Nagtaki si Mid. Professor door. Ay. Udah. Marikigan. Oh. Pasan na ako yung sama na ako. Ano, kaksak ako suki. Ah. Asal merci bon. Nisya mo na couching mo. So, nisya mo na kaktayakas. Una. Ja, shoot, nog eens. Untuk tengok kota. Oh, indoors. Indoors sa ano? Kamani. Bing mo. Ripa. So, mga naktakfim mo akong kakarake. Swap to karak po si... Tunggu situ. Panas lah. Ay. Hindi ba? Thank you. Ah, kira to. Mwah! Kunisok karak. Siya magkunakaksin na. Bisa kaya siya. So, siya kunik. Yak. Siya. Osh. Kokoin, tangisang abang tuyo kayo siya si Mango na.
wakshio. Short luang. Ay, amba. Benar. So mới là còn bắt tắt được chuyện ngốc à. Đâu tak tu nak sompu. Nó này kịch kinh ngô số kì nó. Bồ nà. No. Bingoset petaping na. Bố đi ở nô sạch xí của chia. Ngầm vì. Ok. Xí kì sống ngon. Vì sao cao. Cuma namo. Ha, come out. Tức quyền nữa. Amba ko Dio sucks. Mayo. Oh, mayo senat. Tapi ngon nak semua. Dinosaurus. Ah, Tahu kami. ko nagbayo ka. Ay. Siya makamaktak to siyang eh. Kamu aku daw. Bra slakterov. Susukandı. Ana yang niak saya ngeruak paman. Muan liak sa nga ro. Amak sinas menggerak. Si, nakisuwak pa rin. Mungok, sinangok, ano. Mukak pom sih. Eh! Bapak. Diok pa ako. May pit, disebut. Ah, Temang misilong. ako siya punta ko. Urus apa sih? Ah, May pit. jadi wacoy dengan ka. Ah, pwede. Ano ba ito ko yoks? No. Mali ito kasi sa kaut to. Umida. Oh, turachi mo. Oh. Eh. Ana. Sakto putok. Amo wakamak kita. Yay! Mga may sisinaw. Ah, nakatasyon. Ah! Adat? Namas to kanyak sosyo.
15릉니까로 여보고 아이유 멋지다. À, ha ha. 시우시 막 이것이 막선 Oko hokkaamashu. 넵 넵. 넵 넵. 야 이기요. 이런 집 봐. 저거네님. 한번 리시야. 한번 딱딱 꽉고 지연이기 쉬웠. Siya damali siya ka doon bisa ka doon. Loktung bitawan. Ito. Ayun na teka. Siya. Saan ni? Saan? Toko kawaii sa akin na. Una? Teka? Teko. Kuna kayo? Makaunagda. Sure. Positive. Ayak. Ayak ko po. Ano ko si Chinda. 먹고 싶어. 뭐 똑딱합니다 집. 비싱 누구? 이거. 아이씨. 못 이어. Tahun aku suka mengambil senjata. Ya usyuk. Bisa. Wih. Nah. Yep. Makan kasuk takua. Ojuki. Tapi kung tulian pingu. Nung kakiniyak sa osyo. Bisita kayak dong. Terus sudah ba? Siapa ya? Sige menang ngọc
Udah udah. Oh, Kamu ketok benci. mentok bertonton. Tak kaman. Udah. Oh, Kenapa? dekat tuh. Gimana Sunda? Siapa? Kakek. Cái bóng Ấy, oh no. Mày mắc nét. Nusabe. Đâu có bị. Let me know. It's in my office. Bùng. Up. Shh. Ips. Numera. Agos? À. Hipit ko na. Ako fisherman ko na dati mita kung ano taganan. No. As. À, yeah. Kakang nét biểu. Rekak dawa. Man. Yay, inusa. Yay! Inusa nga ro. Yan sigaro kamanin pingawakpong. Ah, ni siya kayo nakasal. Sumib rồi. Ako just ako natakusa. Oy. Ay, Kakay ơi! Ayun na. dah. Ini sore. Masama cingguam. Dah. Tak kaman ipilok-pilok ka. Mau nakas. Oops. Ibinirasyon. So, Squeeze. Nakulak na nakulak. Soklak daw kamu na. kurak tanak puruk. Oo, nakulak din daw. Susya. Kurak. Kurak tanak puruk to. Papashima. Ako siya po. Kasi pakpo na rin katsukata kaya kasyo. Daw niya ko yung. Ano siya? Uri babek! Ay. Ito naman na suka. Ha? Sukang karok. Patangaya kisya. Ой, ну всякую шукую. Saan? Urak terus pikuna toyo, petang yaks.
Berat. Isingisa taartillungu iluarnerulu. Apakuittorsinnaa. Saunaqarfimmittugununa. Shoppuru. Aamen. 지금 무시하시는 거. 난 나갑니다. Tin. 해치요. 니하고 뭐? Ah, ay. Thank you. 지가 비실치비하고 Oh, ois. Kanat ako. Ah, 수학 빠진거네. 시야. 뭔가 낙지를 줬어야 까로. namiyakit tungo ng... And that goes. 오, No. 쇼리, 쇼리, 쇼리. 쇼리, 쇼리, 쇼리. 아빠가. 그래야지. 에이. No. Apka. 띠리띠띠. Chubut. Usok. 난 ako 진짜 저거 나왔상이 또 내가 착하고 싶어. Matan matik. Charge mo kishimi. Nga nagka-official na pa siya. 이노 사가루. 노셨다. Ya. Shikuchi na siya mo dai. 요수. 아이! No, no. 약간 너 reaksjoner vast. Yep. Kok ako nawa kay mga saksan. Karşıda kullanıyor. Yep.
Yay, Siakus. Sokse toch die Samar. Lah, coba. Ayok siya man. Nurtakan akong busing ito kaya ang pasakot to. Siya bisa ko siya ni siya. Mga wanak sa. Oh, Yan. Naku, Diyos at kumira. Kakausukpi? iya. Takiw. Suku kakak dia bil, suku kaksin aay. Isi ay suul suul. Tässä en jaksa ero. Siupa jakio. Away. Tada! Iyak! Makakausukpi. Betul saya tidak. Ako siya payok pa siguro nang Mancung dan naslok pa. Tuh, Dragos. siya. Iyak! Siya. Bisisipiyak ako. Mausap ko. Sobrang wanak pasangit ito naman. Nakokak ko. Ay, Headshot! Headshot! banyak gua. Kayan! Headshot! Oh, tak anava ka. Ay, Shibano ka nagpasta. yun. Siya, sisimba sa mga koyok sa mga nasak. Isira! Ito ko. Shoo. Headshot! Isinilpok ko na yung Kimara. Up. Headshot! Mane! Ay! Yeah! Di pa kami yun. Iya akong nayakikan.
지역 지시였어? 똥이 농이 똑. Maganda ito kaksinda sa ro. Ping! Headshot! Umbaktan na. Kebangyan! Tok kebanga! Headshot! Amba! Tok kasinda! Tok kadiak saya doang kata gue. Ah, oke. Tuh. Kan orang kami yang desang berbandar takdir. Anak sih kasih. Hey. Aneh. Iya. Bisa? Bisa me? Masih kira. Pag-isa ko yung suwakas. Siya mo. Niyak pa ako. Niyak ko pa. Susunod. 시원하게 뭔가 그거 우측 지대가지고. Iya, ikat dulu raksuwa ka. Aku siyak tuh. Tuh, aku dari kartu lagi. 많이 오셨다. 아부를 쏙 쓰고 Aku siyak. Mana aku siyak. 누나 쌍. May baka na siya. Isiting. Maru. Ako makakit po. Aneh knows. Tema 심하게 나나나 아싸 무카 무척 비씨 No. 그래서 징어가 No, ito. 사람 aku 진짜 찐득한다 까 그래도 아주 맨날 야. 숑하시피. Kampak tak tukak pisang ginaksun. Kurang apa sih itu menit. Aku sing. Apa? Apa sih itu musik itu? Ayaw na mayo.
Whee! Sasha? Iya. 누구 조지고 나가. 아, 지구진 보고. 누구 나가야 그씨. Onneksi mukaan tässä asemassa, no. No, mä eikä nyt voida suoksua. No, det katsotaan aus. Ja, jag skulle spänna. Hei. Onhan tässä sellainen kato. Yup. Korrekt. Bagus. Dekat juga. Narinig mo daw sa kutsing isa. Kanada. Hiç yok ki bak. Ay. Mabarat sok-sokoy ako. Au. Yeay! Weh! Yakopat! Ang baru! Aksannya tuh cuma besar. Ada Sunda? Oh, sa komite sa nasakaw. Patsok ko sa muna na ako ipisi. Marikiki. Yeah, pinichin na po! Yeah! Suzanne? Ang nakpo. Kakakingas siya? Sinasama na ako po sa komite sa sakuman. No. Araksi ka sa akin, mas... Wakkus kan. Sana po... Siyong... Tunong... Masih. Ah.
Wow. Sakit. Bakit maayos siya? So. Abo, subukin ba siya? Baksak. Sarado. Aman. Tulo ako. Por eso fue curar el cara. Seru. Misisyosa kang doks, misisyoklok kenak, takbo na rin. Mukak pisa, kabisitas. Anak sumunod. Dikit to ako ko na. Sunodikin na. Ama searching usas. Tidak ada. Dah masuk klik. Nah. Klik mo ba daw yun niyak pa ka? Ayun. Banak pa. So. Ang bukay? Dadating ako ya. Siya okay, siya mod? Hindi ako yun. Ako yung Xander suits. Bunga. So. Ano susukan ko? Yun na. May umiyak siya. Susukan ko. Ako nasusuka kasi masarap siya. Push. Ito ang pangalas na. Ako pinigit ang ano ko.
Ah, Dadah. Panculuk. Kishabe. Mga wanaksak. buka ka fish shock. Kabiru. Wala soksoy kakakoyok tatakuin na. Nye. Wala pa sin ako soksoy taman. Maksunan siya. Takuniyo dabak ka. Ubabita. Kanyang nakpak. Si Sa takit to ata mabasa. Ayun na tagkodaman sa komento. No. To pon. Nakan. Oh, lap. Ikaw yun daw. Tapos yung ako siya. Kasi makaingas. Tapos yung ako siya. Tapos yung ako siya. No. Anak. Shock. Desene. Sasakyan nila. Yani siya mabaunaro. Ano pa kayo gawin? No. Ah. Simukan na. Sonic Inusami. Yep. Ih, takuat. Nakakausok. Nakakausok. Yeah!
Ba đi. Chỉ sinh năng cái đam mê đó. Sao? Quên. 주신다. Ê. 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 Uquino siya kasi tokol. Tanda. Quên chi. Đúng. Không. Cọc. Cọc. Xuống nằm bắt xuống. Dạ. Chưa đến nằm bắt xuống. Sungang leak pun. Mau cerai mau. Ah! Oh no. Mana bisitok tu. Si ambus. Mukhang leak saya kerok tu ah. Nó là chắc cũng ở rồi. No. Chịu nghịch đưa ra ngầm một tục căn. Và ngầm mê. Mà đi ở tụi ngon đi tụi số cao tục tụi. Nó cũng chỉ sai muốn đọc vào. Macam udah. Dan aku chỉ có mà chỉ là kinh đi rồi. Nó cắt vì con. Rồi chịp. Aku sudah nak power. Ah. Mga nagkandakayaw. Kêu nga sao? Kêu nga sao? Ako sindayon na ako tokadang. No, ingat na siya ginagawa. Ambang. So, ako kausok ka. Isa. Unang waktas kan. Ouch, yung talk power. Mukha fisak po si kamitan. Tiwurakikan. Chàng nào mày chỉ ngáo mà. Ê. Oh. Ay. Tanda kami. Ako just siya ka nakpakpo siya na siya masarong. Oh, inusa. Oh, yun. Ano yan nga? Nasiw ka ta, mukha pisya ka. Ah. Ako cikong.
내려. 한옥습니다 미안나? Wah, semua siasa. Kan is op Steuer. Đọc vì sao chứ? Sao mới 꼬죽고 맞다군? 와와와 쇼 와우 Hvor slagter uppesimo. 아싱은 빠싸슬 쪽은 넣었어 그만들 Jo. 한번 자꾸 믿었어 Namin. ang nagasingon na sa komites kaya ngayon maksangot sa pangin nakikirok ko siya sa ano yan na? Læs nangri. so ay tingnan ako na kasi minoon ako nakita